Gipahimangnuan karon sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA-7 ang mga buot mo kandidato sa umabot SK ug barangay election sa buwan sa Oktubre sa pagmatngon sa mga madawat nga kwarta sa mga kontributor nga dili magpaila. Kini gumikan kay posible kini nga gikan sa drug money. Mao kini ang gibutyag sa tigpamaba sa PDEA-7 nga si Lia Alcantara dihang nahinabi sa mga tigbalita kaganiha. Pagpasabot ni Alcantara karon nga nagkaduol ang umabot SK ug barangay nga piniliay. Pahugtan sab nila ang pagbantay sa posibleng pag-apil-apil sa mga durugista. Sayod si Alcantara nga tanang mo kandidato sa maabot SK ug barangay eleksyon. Maayo og intensyon apan mas maing mudaog usab og mulampo sa ilang tinguha sa sakto og ligdo nga paagi. Lakip sa monitoron sa PDEA-7 mo ang mga durugista o baka mga personalidad nga nalambigit sa ginadling drogas nga posibleng mudagan sa maabot nga SK ug barangay eleksyon. Basin di ay wala mo kay baw, wala jud mo kay baw, but ang source di ay anang kwarta nga gihatag sa inyo to support your candidacy is drug money na di ay, and then anha na eventually kung makadaog mo puhon makadaog mo mahigot na mo kay murag naa na mo utang ka bubuton ba, and anha na siya mo evolve actually kanang mahimo mong protector. Pag first wala gyud mo kay baw, but kaning mga drug personalities nato atong mga kontra na ni sila yung mga ilahang mga tools pod and their mga strategies unsaon mo pagpiit nya mao na maapil na lang hinuon mo. Samtang gibutyag ni Alcantara nga sa pagkaroon nagpadayon ang ilang gipahigayong pakisusi sa pipila ka mga elected officials nga giingong nalambigit sa ginadiling drogas. Ang naasoy mga elected officials ng silbing protektor sumala ni Alcantara base usab sila nga dawat nga mga impormasyon. Kining tanan ilang gipaubos sa lawom nga validation sa pagkaroon. Sangnit dili usab buot sa PDEA-7 nga manukan og mga taho gikan sa uban nga posible usab nga nagdaot lang og usa ka politiko o kandidato sa maabot SK o barangay eleksyon. Lakip sa gipahigayon nga pakisusi sa PDEA-7 mo ang pagpaubos sa mga personalidad nga nataho sa ilang buhatan sa movement sa ilang mga kwarta diha sa bangko. Kuno galing mapamatud-an hayan ila kining pasakaan og kaso aron usab ma-freeze ang mga asset sa maong personalidad. Kuno galing mangunay gayod ang mga personalidad sa pagbaligya og ginadling drogas hayan ila kining ipaubos sa operasyon. Makatan-aw ta or naay ma-alert ta kung naay mga accounts nga suspicious ba, na mga suspicious transaction, dinagko ang sulod nga kwarta, dinagko ang pag-withdraw, and with that maka-connect ta or maka-identify ta aning mga personalities nga dili kayo nato dali ma-detect kay wala man sila gagunit sa shabu, but they are still involved in the illegal drug transaction because they are holding the money. So isa na sa atong ipanghingusgan karon the financial investigation. Ang SK ug barangay eleksyon gikatak ng ipahigayon karong maabot Oktubre 30. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.